Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa
adlaw. God bless you for watching and listening sa mensahe sa Ginoo ning adlaw karon. Ako nagaampo nga mapanalanginan kamog maayo sa pulong sa Dios. Dinon ta masinati sa ninyo ang gahom sa Espiritu Santo samtang kamo nagapaminaw kaniya. Ug ang mga pagtulun-an mahitungod kaniya ug sa iyang mga gimbuhaton nga iyang gipamuhat makadasig unta kaninyo nga mas mosalig ta sa buhi ug dili makita nga Dios. Amen. So ang atong tukion karon mao ang tulo nga bahin sa biblical overview sa Holy Spirit. Ako ning gikuha sa English Standard Version. Unya tan-aw na to dinhi ang gimbuhaton sa balaang espiritu. So magtan-aw ta o nagkalain-lain nga mga teksto. So natamo padayon moampo kita. Duko na to atong mga ulo ug atong ipunting atong mga panghunahuna ug atong kasing-kasing diya sa atong balaan ug gamhanan nga Dios. Langit no namong amahan, dalaygon ka so walay katapusan. Kaya ang imong gingharian walay katapusan ug ikaw mismo walay katapusan. Wala kay sinugdanan o wala kay kapildihan. Nani mo ang tanang gahom, nani mo ang tanang dungog ug himaya. Apan buot ka nga himayaon ka namo, daygon ka namo. Buot ka nga ang tanang pasalamat among iuli kanimo. Angayan lang nga ulian ka sa tanang pasalamat. Kabisan sa mga panghitabo ning kalibutan na karon o Dios, still you are seated as King of Kings and the Lord of Lords. Ikaw ang sovereign God, ang gamhanan nga Diyos nga nagkontrolar sa tanang mga butang. Kabisan pa sa mga bati nga panghitabo, gitugutan mo man o wala, o among kabuang, imong gipauyunan o wala. Tungod kay kami, magbuot man gyud sa among gusto, nya ikaw, usaman ka, ginikanan nga kung magsupak gyud mi, di gyud ka mamugos. Apan sa dihang kami mutuaw kanimo, andam ka, maminaw ka na mo. Mao ning kabuntagon, utuaw kami, mga liupo kami, mangayo kami sa imong tabang. Tudloi kami once again. Teach us, ipailaila pa namo, idason pa namo, isuwat sa among kasing-kasing, kinsa ang Espiritu Santo. Ug nagampo ako sa wala makadungog sa among pagsugod sa pagtuon sa Espiritu Santo, maminaw ta sila sa mga ningagi nga mga wali nimo, mga pagtulunan o Ginoo. O kamahan, let your spirit be the teacher kay siya man gyud ang magtutudlo. Ug himuang ang imong pulong moabot nga dunay gahom nga motudlo, mokonbikto, musaway o mo bansay-bansay kanamo, mo train kanamo aron mahimo kami mga tarong nga makatawhan nga maghatag og dungog himaya sa imong balaan nga ngalan. Ug tanan kami magaingon salamat among iuli kanimo tanang dug himaya nga among madawat gikan kanimo in Jesus name we pray. Amen. Amen. So arita sa work of the Holy Spirit. So usa ka butang nga kinahanglan nato masabtan mao nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo equal sila sa ilang nature, sa ilang kinaiyahan. Pero na sila distinct or tagsa-tagsa nga mga papel o gimbuhaton o ang ilang relasyon usab. Ang usa ka pinasahi nga gimbuhaton sa Amahan mao ni nga andam kay siya nga nihatag sa kaluwasan dinhi kanato pinaagi ni Kristo Jesus. Gibuhat ni Kristo Jesus ang kaluwasan nga dili nato mabuhat kay nagplano magyud ang Ginoo sa kadpa sa sinugdanan nga ang kaluwasan iya jung buhaton kay wa jud bisan kinsa nato nga makaluwas atong kaugalingon o makabayad man sa atong mga sala. O makita sa nato nga ang Espiritu Santo siya ang nag-implementar, siya nagpanglihok nga ang redemptive plan, ang plano sa kaluwasan mahimong posible pinaagi ni Kristo Jesus o maabot yun sa mga katawhan. So klaro kaayo nga ang Espiritu Santo mao ang liabi sa tanan gayud nga history or kaagi or
istorya sa kaluwasan. Apil na din ha ang pagbuhat sa kalibutan, sa kabituunan, tanan sa universo. Nga apil siya gyud ang key nga person sad nga nahimong posible ang pagkatao ni Kristo Jesus dinhi sa kalibutan. Ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus, ang human generation kita nga mausab ta, mabag-o ta, o kita nahimong tao, ang Balang Espiritu dako siya nga liabi. Ug ang paglamdag, pagpasabot sa kasulatan, ug ang pagkausab, no, ang pagkasantos, ang mga sanctification process sa Ginoo dinhi sa usa ka magtotoo, ang Balang Espiritu may nagahimo ni anak siya, iya na. In short, muras lang ng department ang Ginoo. Manang sa atong outline karon atong makita ang role, ang papel sa Holy Spirit sa ministry ni Jesus Christ. Number 1, makita nato ang Holy Spirit mao'y naghimong posible sa pagkatao ni Jesus Christ o mali gitawag natog incarnation. Siya sad ang nag-anoint, bukbok diha sa gipuno niya si Jesus Christ ang public ministry sa dihang siya gibautismuhan. Ato sa ning makita nga siya ang kanunay ni puno ni Jesus Christ sa iya gayong tibuok kinabuhi. Ang Balang Espiritu mao'y ni giya, mao'y ni hatag og gahom ni Jesus Christ sa iyang kalibutanon nga kinabuhi. Makita sa nato nga ang Holy Spirit mao'y nagpanglihok sa kaluwasan nga gihimo ni Jesus Christ. Ug ang ikauno, makita nato nga siya, ang Holy Spirit, mao'y nagpanglihok aron mabanhaw si Jesus Christ gikan sa mga minatay. So tan-aw nato ang role sa Holy Spirit sa ministry ni Jesus diin nahimo siyang tao. Basahan nato ang Lucas 1:35. Ug ang anghel nitubag kaniya, ang Balang Espiritu muanha kanimo. Punon ka sa Balang Espiritu ug ang gahom sa gamhanang Dios mo overshadow nimo. Diin ang usa kaanak sa Dios mataw diha sa imong sabakan. So usa ni ka teksto nga atong makita sa dihang ang anghel ni duol ni Maria aron ipahibaw kaniya nga sa tanang kababayen sa Israel siya lang ang gipili sa Ginoo. Walay contest, walay ka nang ingon nga mag-apply mo para ikaw ang mga anak sa buhi nga Dios. Kay ang mga kababayenan at that time, they know pinaagi sa pulong sa Dios nga moabot ang Dios o mahimo siyang tao. Kung saon nga mahimo siyang tao, then mo anak anak jud siya usa ka tao. Wa na anak si Jesus Christ sa liking kawayan. Wa ni gawas o ni butos Jesus Christ gikan sa yuta ni gawas siya nahimo siyang tao. Di sad siya gikan sa langit ninaog siya niya nahimo din siyang tao. Natural ang pagkatao ni Jesus Christ, but dili sad natural kay na may mga panghitabo. So anyway, ato makita din nga ang chapter 1 verse 35 sa Lucas nagsulti nato nga ang pagkamabdos ni Maria para mahimugso o mahimong bata ang usa ka Dios sa iyang sabakan lihok sa Balaang Espiritu. Siya naghimong posible nga mataw ang usa ka Dios sa sabakan sa usa ka berhen nga babay kay naadtong panahona si Maria, yes, gisaara na siya ngadto ni Jose apan wala pa sila nahimong magtiayon. So makaingon ta nga milagroso kayo ang pagka-conception, ang pagkatao ni Jesus Christ sa iyang sabakan. O makita sa nato nga si Maria nasayod siya, kibaw sad siya nga unsay mga panghitabo kung ang usa ka babay o nasayod siya na siya knowledge kay nga naman wa man siya mo mag-question og daghan kaayo sa anghel nga nagpadayag kaniya nga siya ang gamiton sa amahan aron mataw ang iyang anak nga si Kristo Jesus. So makita nato dinhi nga naa siya'y nahibaw-an. Nagbasa siya sa iyang Biblia. Kaya sa time nila ni Maria, ang Old Testament pa'y naa nila. Kaning New Testament, about naman ni sa pag-anhin ni Jesus Christ. Mo nga kita na natay Old o New Testament. So,
Ang mga propesiya nga for sure na hibaw-an ni Maria mao kining propesiya ni Isaias sa chapter 9 verse 67 sa pag-abot ni Jesus Christ sa ni David ni Haring David kay usang sad ka prophet si Haring David sa Salmo 2:7 nga nagsulti sad sa pag-abot sa usa ka Mesiyas. Gisulti sad ni siya sa Isaiah 7:14 nga klaro kaayo sa Isaiah 7:14 chapter 7 verse 14 nga dunay usa ka birhen nga mga anak ug usa ka Dios. So ang Bible ni describe nato dinhi sa Gospel of Luke sa human birth sa pagkatao ni Jesus Christ. Naunsa nga siya nahimong Diyos nga nahimong tao or God in the flesh. So akong gibalik sa pagsulti, gigamit lamang si Maria isig tao nga makasasala sama kanimo kanako sa tanang mga tao ning kalibutan na ug gipili siya dili tungod kay perfect siya, dili tungod kay mas gwapa siya sa uban o unsa may mga butang katangian nga naniya, wala, gipili lang siya sa Ginoo tungod kay ang Ginoo gamhanan sa mga ang mga kriminal, ang mga daotang tao makasasala may pilion sa Ginoo nga makailakan niya aron dili makapanghambog ang usa ka tawo. So ang Biblia klaro kaayo usab nga nagtudlo kanato nga ang Ginoo sa dihang gigamit niya si Maria, wa niya tagai og special nga pribilehiyo, gahom or otoridad o bisan na nag-title nga mahimo siyang mediatrix. Kay una sa tanan, usala ang mediator. Sa man mediator kanang tigpatilwala kanang nunay murag away niya mo na ka sa tilwa niya ikay mapasabot ani nga bahin kani nga kampuha o ikay mapasabot ani kampuha para makasinabot sila og imong klarohon ang mga issue aron makasinabot silang duha. Kay remember ang nagpatilwala sa Dios ug sa tao si Kristo Jesus lamang. Kay wa gyud tagay si Maria og special privilege. Remember, gipili lamang siya para ang redemptive plan, ang plano sa kaluwasan nga gihatag sa Dios o gihimo sa Dios alang sa tao mahitabo gayud. So kung gamiton nako ang usak ka baso para ako makainom og tubig, mahimo ba na siyang mediator between sa mga tao sa balay nako ug nako? Matagaan man ako siyang title, authority o gahom kay ako siyang gigamit pag inom din nako. Bisan pag si President Duterte ang niinom nini, dili siya mahimong special. Galamiton lang ta. Created biya ta, hinimo ra ta sa Ginoo. So unsa may plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, dili ta mo bati og entitlement as if nakautang ang Ginoo nato kay Ginoo nang sinisubot ko nimo nga ang imo sa kaanak mamabdos ko niya ako to kapoy kay to nya 9 months ko ngina anak ba si Maria wala si Maria karon perting guula nagihimo siyang Dios ug tigpatilwala sa Dios ug sa tao when there's only one mediator. Klaro kaayo sa Biblia sa 2 Timothy chapter 2 verse 5 to 6 kay dunay usa ka Dios ug usa ka tigpatilwala tali sa Dios ug sa tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus nga nitugyan sa iyang kagalingon isip bayad ransom paglukat sa tanang makatawhan ang testimonyo nga gihatag sa saktong panahon. So mao ni ang role sa Holy Spirit sa pagkatao ni Jesus Christ. Nangaurita sa role sa Holy Spirit sa public ministry ni Jesus Christ sa dihang gibautismohan siya. Sa Marcos 1:10 ngadto sa 11 sa dihang si Jesus Christ gibautismohan siya ug ang bautismo by the way magigsunan dili ni makawagtang sa atong original sin. Ang tao nga gibautismohan kung imong basahon sa Biblia mao kini. Ang tao to nga nakakita nga makasasala sila ug sa dihang si Juan nagsige panawag pag kinulsol ka mo, ningon sila kung sa imong buhaton, kung tikasan mo, ningon si Juan ay nagpagpanikas, kung sa inanay ka ng whatever ang inyong ipamot ay nagbuhata, o prueba nga kamo, naghinulsol siyang mga sala, butuslob mo din sa sapa sa Hordan.
Ug sa dihang tuslob sila sapa sa Jordan, simbolo nga usa ka tawo sa dihang gipahigda siya o tuslob lang siya, patay na ang daan nga tawo o paggawas niya siya bag-o nagtawo. Sa tupa iyan ang gibiyaan ang iyang daan nga kinaiya o kinabuhi. Kay nasayod sila nga maabot na jud ang manunubos. Si Jesus Christ on that part ni apil sa bautismo. Naka-recognize man nakailangan si John. Uy, ganun doon ka na ako gani dapat po doon nimo. Ningon si Jesus Christ nga buhaton lang nato ang tanan para matuman ang tanang katarong. So sa Mark 1:10, sa Jesus Christ, sa dihang nigawas na siya sa tubig, nakakita siya sa langit nga ni Abli, appear for sure si John sa nakita siya sa langit nga ni Abli, ug ang balang espiritu ni naog og nitugpa diha ni Jesus Christ nga murag sa lampati. Og nakadungog siya tingog gikan sa langit nga niingon, ikaw ang akong anak, ang akong gihigugma, ug diha ka kanimo ako nagakalipay. So sa beginning o sa pagsugod sa ministry ni Jesus Christ, gi-introduce siya sa Ginoo ngadto ni John the Baptist o ngadto sa tibuok kalibutan pinaagi sa bautismo sa unsang katuyuan aron matuman ang tanang tarong. So si Jesus Christ kinahanglan ba siya baptismuhan tungod kay makasasala siya? Dili man siya makasasala, di siya kinahanglan maghinulsol. Gibuhat ni Jesus Christ for identification. In short, nakighiusa siya sa tao. Mabitaw nang gitawag siya Son of God and Son of Man, anak sa Dios o anak sa tao. Kay ngano man, iyang nakighiusa siya nga kasabot siya sa iyang pagkatao, nakasabot siya sa tanang giagian sa tao. Tanang kalisdanan, tanang mga tentasyon kasabot siya ni ana. So, example sad siya, iyang gibuhat to aron mahimong example sa iyang mga sumusunod kay tao man sila na kung ikaw mosunod ka nako kinahanglan maghinulsol ka sa imong mga sala o magpabautismo ka. Dili maguna ang bautismo. Maghinulsol sa ka then magpabautismo ka. Amen. At the same time, ang katong bautismo ni Jesus Christ, iyang gipakita to, nahitabo to aron ipakita o labi na ipadungog nga to ni Juan nga bautismo nga kani gyud ang pinangga niyang anak nga iyang gipadala aron ang mga katawhan maluwas. O makita na nimo sa John 1:31 o 33 nga ningon gani si John, tanawa na mauna ang nating karnero. That's the Lamb of God ni point siyang Jesus Christ ug tungod ni ana ubang niya mga disipulo nga mao si Andrew ni adto didto ni kuyog ni Jesus Christ. O kung tan-awon nimo, basahon nimo dinha ang baptism ni Jesus Christ, makita nimo ang Trinity. Ang anak ibautismuhan, ang amahan isulti, ang balang espiritu ni kunsad nga daw sa lampati diha sa anak. So mo na nga we believe in the Trinity. Dili nimo pwedeng buwagon ang Dios. Usa ra siya ka Dios, pero tulo ka personas, amahan, anak, Espiritu Santo. Amen? So, ikatulo nga papel sa Holy Spirit sa ministry ni Jesus Christ. Mao kani ang pagpuno niya ni Jesus Christ. Sa to pa, naapirmi puno kayo si Jesus sa balang Espiritu. Manang Lucas 4:1 atong makita si Jesus nga puno sa balang Espiritu ni gikan siya sa Jordan o gikan nga sa Jordan gigiyahan siya sa balang espiritu sa disyerto. Nausa man hitabo ninhi. Gikan siya na bautismuhan, then gida siya sa balang espiritu sa disyerto. So, mao ni ang Holy Spirit gipuno gyud siya kay ngadto sa disyerto mag-prayer and fasting si Jesus for 40 days. Ug sa dang hapit na siya mahuman sa iyang 40 days, imagine ka kanagay usa ka adlaw, duha ka adlaw sa kibar na gutom ka, sakit na jud ka na imutian nya, manghagis na gan ubang tawo nga way pagkaon sa usa lang ka adlaw nga way kaon, ug usa ka baka kan-anan nga di kakaon manghagis ang tawo. But Jesus Christ kay puno siya sa Espiritu Santo, iyang gipakita
nga ang ato rag yung gikinahanglan ang gahom sa Dios. Kay remember, tao lagi siya, tinuod siya nga tao, tinuod sa siya nga Dios. Apan wa niya gamita ang iyang pagka-Dios para siya maghimugpan nga to sa disyerto, para mag-prayer fasting mo, bitag kakita din, naghimo siya palasyo niya, na siya daghang mga anghel, oy mga anghel, kita sa langit, kanawa mo diri, silbihi ko. Kaya iya biyang masulubon anghel. Namoy ni baon nga dato din ha, nga yung mga sulubon anghel? Wala. Pero this is God, Ginoo ni siya, papanwa niya buhata. Mo na nga, sa iyang pag-introduce ngadto sa mga katawhan og ni John the Baptist, gipaila-ila siya, and then human, gibira siya, nawagtang siya, gibutang siya ngadto sa disyerto. Seclusion. Na secluded ngadto si Jesus Christ aron ma-tempted. So, si Jesus, in human form, kinalan siya matistingan og tan-awon kung siya mohimo bagayod nga tinuod nga tao. Dili lang kay Dios siya, ipakita gyud niya nga tao siya ug dili siya magpatintal sa bisag unsang mga klase sa pagkaon, mga pangkinahanglanon, kagutom or needs. Kaya ba pangkinahanglanon sa tao? Nadid-an ni Jesus Christ makahimo sa tagdili anang mga butanga. Kaya in fact, ang temptasyon sa yawa, ang first temptation, gigutom na ka. Anak man ka sa Ginoo. Himuan ning bato nga pan, ang gingon ni Jesus Christ nga ang tao dili mukaon lamang sa pan kung dili sa matag pulong nga magagikan sa baba sa Dios. So magsuunan, again, encourage ko ninyo basa ang Biblia. It will help you makatabang kay nimo sa pagsabot nga nining kalibutan na ang dako natong pangkinahanglanon. Dili kwarta, dili pagkaon, dili sinina, kung sa ganing bili ng mga sinina karon sa usa pa kanindot na nag-up na lang na sa imong kwarto, sa imong butanganan, kay wa man kay taynay aduan. Kung dili ang atong gikinahanglan ug maayo gayud mao si Jesus Christ lamang. So ang temptations nga uban nga di nato i-discuss dinhi, one thing nga atong makita, nakapasar si Jesus Christ sa tanang tentasyon. Tungod kay ang balang espiritu may iyang gipalihok sa iyang tawhanong lawas o kinabuhi. Manang makakaton tagi ka ni Jesus. Nga bisan sa lisod kalisdanan nga atong gatubang karon, nasayod ko daghanta karon nga mga kaila nga walay trabaho. Makaiba kakita ta nga naglisod na jud ang mga katawhan. Labi na ang mga yano kanang daily wager lang, kanang mo panday lang sila or whatever ilang nga kanang sugo-suguan lang sila kung ano man kay manugo kay una sa tanan wala man sa ikahatag. Amen. But even on that mudasig jud ko kaninyo. So ayi og i-challenge to mo, hagiton ta mo. So ayi sa tibok mo kasing-kasing ingna ang Ginoo, ako ni dawaton kining hagit. Mubasa ko sa pulong sa Dios ug himuhaing tawon nga tanan akong kagutom kay walisod jud kami mawagtang. Udasig ko nimo ni ana kay una sa tanan kung ato lang yung tugutan nga balang espiritu naa kanato, then mapuno ta ang gikan sa atong pulong ato sa atong tiil sa atong nahuna kasing-kasing tiyan ug uban pa nakusog ang balang espiritu kay Ginoo magud siya. Atong idili ang atong pagkapuno sa sa atong kagulingon, kun dili puno tab sa balang espiritu, dili puno sa atong kagulingon. Amen. Now ikaupat nga bahin, ang papel sa Holy Spirit sa ministry ni Jesus mao kini iyang gigiyahan ug iyang gitagahan og gahom kusog si Jesus Christ sa tibuok niyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Makita nato sa chapter 4 verse 14 down ngadto sa 19 nagasulti. Si Jesus nibalik siya sa Galilea sa gahom sa espiritu ug naibawan sa tanang mga katawhan labi na ngadto sa countryside nga niabot siya. So moambak ta sa 17 ug 19.
Niadto siya sa sinagoga kanang usa ka pundukanan sa fellowship sa mga Hudiyo. O siya ang nibasa sa Biblia nga gitawag sa nag-scroll kay murang mga papel nga nanaon nimo. Dihan sa iya ug sa dihang nibasa siya, iya gibasa ang katumanan nga giingon sa mga propeta. Kaningon siya nga ang Espiritu sa Dios na kanako tungod kay iya kong gidihugan nga mutudlo sa maayong balita sa mga kabus. Iya kong ipadala aron mo proklamar og kagawasan sa tanang pineriso og muhatag og saktong pananaw sa mga buta og akong pagawasnon, paghimong gawasnon ang mga gidaog-daog og mo proklamar ko nga karong tuiga mao ang tuig sa pabor sa Dios. So, in short, giproklamar ni Jesus pinaagi sad sa iyang pagbasa nga ang iyang ministry, ang iyang gibuhaton mao gayud ang proklamar sa maayong balita ug ang paghimamat sa tawhanong mga pangkinahanglanon, the human need sa tao. And most of all, ang sa may pinaka-greatest need sa tao, ang kaluwasan. Nga kinahanglan maluwas ta sa atong pagkaulipon sa sala ug sa kamatayon ug labaw sa tanan maluwas ta kay kung mamatay ta nya wa pa ta ni ila ni Jesus Christ karon ang atong padulngan imperno kay ang kasuko sa Dios mao kining matutag imperno kung di ta maghinuso sa atong sala ug moila sa iyang bugtong anak kay ngano man kitang tanan nagrebelde, nagsige tag supak sa Dios, nagsimba tag mga Diyos ug atong kaugalingon ang importante ug dili ang Ginoo. Now, di ba na dako nga kalipay nga atong hunahon nga si Kristo Jesus nituyo sa pag-anhi aron luwason ta o gibuhat na niya 2,000 years ago, dugay na pero ang iyang gibuhat sa 2,000 nga katuigan tinuod gihapon hangtod karon. Mao na nga naglaom kung ang imong kasing-kasing nitubo diha ang paglaom. Kay ang tanang mga tawo karon purag ngit-ngit, way ugma, way paglaom. But mingon jud ko nimo, bukha imo mga mata kay dunay paglaom diha ni Kristo Jesus. Di ba ka malipayon na si Kristo niyan hina o gibuhat niya ang di na to mabuhat ang pagluwas sa atong kagalingon. Mao na nga ang iyang pag-anhi nga way kondisyon ako mismo nalipay ko og produkto ko sa iyang gugma nga walay paglubad ug sa kapasayloan sa iyang mga sala. Amen? So, narita sa ikalima nga punto sa papel sa Belang Espiritu. Ang atoning work of Jesus Christ. Sa ning atoning work, okay? Una tamo adto didto ato nang unsa may atonement. Mo ni gitawag sa English reparation, sa to pa amends, bayad sa usa ka gibuhat nimo nga sayop o nakalapas ka, nakapasakit kag laing mga tao. Bawion nimo. Okay? Sa pa imong ipakita nga naghinusol ko sa akong mga sala o mubuhat na jud ko niini. Amen? So, unsa ang atonement is usa ka buhat sa Ginoo. Pinaagi ni Jesus Christ nga nakita nato ang iyang pagbayad sa atong mga sala dito sa cross. Siya ang nidupa nato aron ikaw ug ang Dios mag-uli. Kay kita karon nahimuwag sa Ginoo tungod sa atong pagka-makasasala. Ang gibuhat ni Jesus Christ di nato mabuhat. Papangutana, nga namang di nato mabuhat ang pagbayad sa atong mga sala. Kay ang Ginoo, ang iyang standard taas kaayo, perfection. Na mangutana ko, kisa may perfect din kisa wa makasala din everyday. Ikaw ug ako nasayod jud ta, nakasala jud ta. Nakapamakak jud ka bisag kausa lang. Kana lang pamakak. Wa na lang ta sa 10 commandments, kana lang pagpamakak. Sa gamay pa ta, hangtod dako ta, nagka-espiso atong pagkabakakon. Kana lang mangulipas ka, o di man tud pamakak nangulipas lamang ko kanang white lie, kanang sagong tinuod pero sagol bakak. Still bakak gihapon na. O kana nga sala,
nakapahimulag nimo sa Ginoo, ug ikaw sa diyang mamatay ka nga wa kay Kristo sa imong kinabuhi, wa ka maghinusol, muadto ka sa impierno. Amen. So unsa man imong pagbayad niya nga wa may perfect na ining kalibutan na. Nya makaingon gyud ta nga di kita kabayad kay kubisan man ning kamot ka sa imong kaugalingon. Sa libro sa Isaiah 64 bersikulo 6, nagasulti dinha nga ang tanan natong mga maayong buhat daw hugaw nga trapo sa atubangan sa Dios. Tana ko nimo, kung ikaw dunay mo sakripisyo, mohatag nimo hugaw nga trapo dawaton nimo, wa ibalibag nimo balik ang tawhana, di ba? So nganong mga atong mga pagabuhaton nga maayo bisan pag ingon ka relihiyoso ka nya bubuhat ka ning daghang mga relihiyoso mga butang manggihatagon ka etc. Anong di man madawat sa Ginoo? Kay makasasala lagi ta. Ang tanan natong maayong buhat na adunay sanay mancha sa sala. Kay ato namang kinaiya ng pagkamakasasala. Kay ato man ang nasunod ni Adan ug ni Iba nga ato mga unang ginikanan. Kitang tanang tawo ni kalibutan na white tawo ni kalibutan na nga dili makasasalag kina iya. Mao na nga dili dawaton sa Ginoo na. Manang sa Roma 3:10 nga sa 12, gisulti dinhi walay matarong, walay bisag usa, walay nakasabot, walay nangita sa Dios. Ang tanan nitalikod sa Ginoo. Kay nahimo silang walay pulos. Kay wa gyoy nabuhat og maayo, wa gyoy bisag usa. So mo na nga kung atong hunanaon every day takasala ta sa nahuna sa kasing-kasing, sa atong sulti o sa atong buhat. Intentional man o dili nakasala ta ni ana. Mao na nga nahilayo ta sa Ginoo o nahilayo ta sa iyang mga himaya o grasya. Kay sa dihang ni supak ka, bisag ka usala ni supak ka, nakasala ka rebellion diha sa Ginoo. Ug tungod ni ana sa diyang nisupa ka, imong gihimo nga ang Ginoo imong kaaway, o sa diyang ikaw makig-away sa Ginoo, sa may buhaton sa Ginoo, masuko sab siya diha kanimo. Mao nang kita ang object of God's wrath. But again, tungod sa dakong gugmag kaluoy sa Dios, nihatag siya. Nihimo siya pamaagi nga masig uli kita diha kaniya. Mao na ang John 3:16-18 nagaingon, kay gihugma sa Dios ang tibuok kalibutan nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak kabisan kinsa nga mutuo lang ha, wa maingon nga maningkamot, mo sigig simba etc. Ang mutuo kaniya dili mapagan, dili maadto sa impierno kundili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay ang Ginoo wala nagpadala sa siyang anak aron kondinahon ang kalibutan, kundili aron luwason ang tibuok kalibutan pinaagi kaniya. Mana ang tanan nga motuo kaniya walay silot nga maabot kanimo. Pero kung ikaw di ka motuo, gisilutan na nimo, giimo na Ginoo siluti ko. Kaysa tubangan sa Dios karon nga buhi pa ka, sa pa ka ngadto gihukman sa Ginoo, karon mismo gihukman na ka. Kay wa man ka motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So basahan ninyo ni Juan 3. Okay? Juan 3:16 ngadto sa 18. Now, kaning atong buhi o gamhanan nga Dios nga di makita atong amahan, nagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesus Christ nga nahimong God incarnate or tao. Diyos nga nahimong tao. Nagpuyo siya natog 30 to 34 years. Iyang gipakita, gitudlo ang agianan sa kaluwasan pinaagi kaniya. Umawtong gipatay siya sa mga pari sa ilang panahon. Suya sila ni Jesus Christ. Nagtudlo siya nga dunay siya gingharian, nga dunay joy langit, dunay impierno, naay sala. Ang si Satanas tinuod, ang mga demonyo tinuod, og nagsulti siya sa mga butang nga umaabot nga bisan karon ato nang nasinati na. Basahan ninyo ang ipadayag, makita nimo ang mga gubot, wars,
gubat, linog, o mga karon mga ni mga plagues, mga peste nga mga nangabot nato unsa man ning COVID-19. Kung bisayon nimo peste man na. Ya kusog kay ta mamalika sa peste. Yo kagsabot unsa na. Di ka kasulti na, di ka kahimo ni ana ang Ginoo ray mo hatag isip punishment. So karon kipatilaw ta sa Ginoong gamay. Sabi pres bata bitaw nga gana magduwa-duwa sa kalayo. Ngayon na lang mo sige tilawin. Ana jud. Nya magkana init ka hilak ko. Ipatilaw patalang ka kandila pagani ni dili pagani nang diha sa gastob. Kung sige jud kag ana sa gastob. So patilawon ta sa Ginoo para makat-on ta. Nga dili ko ganahan anak Ginoong Dios. Ganahan ko og kinabuhing dayon diha kanimo. Muna ang Ginoo naghimo na gyud sa tanan. Ug ang balang espiritu mao ang liyabi. Mo'y napanglihok karon nga kinahanglan ato siyang ilhon, pero dili lahi sa amahan o sa anak, kundi hiusa siya. Mana nga dinhi sa paganhi ni Jesus Christ, iyang gihalad iyang kaugalingon. Kadto sa pinaka sinalbahis nga pamaagi nga siya nasakit, namatay sa krus tungod sa iyang sala, wa siya sala. Tungod sa imong sala, akong sala, o tanang sala sa tao ning kalibutan na. Aron lang, nga sa diyang gihimo na niya ang tanan, ikaw ug ako mutuo lamang kay naana na ang gasa. Ug mapasaylo ka sa imong mga sala. Kung imong tuhuan na si Kristo lang ug ang iyang gibuhat sa krus maoy igo na. Maora na, kausara siya naghimo. Di nimo pwedeng pabalik-balikon si Jesus Christ o himuon nimo pagbalik ang iyang gibuhat. Kay why makabuhat, why makaduplicate sa iyang gibuhat. Ang iyang sakripisyo, maoray bugtong sakripisyo nga madawat sa amahan. Tungod kay si Jesus Christ, nahimo siyang perfect God man. Diyos siya, nahimo siyang tao. Perfect siya, wa siya makasala. Bisag sa hunahuna. Nganong wa man siya makasala sa diha sa iyang lawas nga tawhanon. Ano man, makaning lawas sa ganahan makaning daghang maayo nindot tungod sa iyang pag-rely, pagsalig sa balaang espiritu. Kibaw mo sa mataglak ka nga buhaton ni Jesus Christ every day. Sa iyang kinabuhi, ang balaang espiritu iyang gisaligan. Mao na nga makita nato ang lihok sa balang espiritu diha kaniya og pinaagi ka niya. Dili siya makahimo nga mahimong perfect nga sakripisyo sa krus kung ang balang espiritu wala pa ni puno sa iyang kinabuhi. Manang sa iyang pagkabata niya nagdako siya, niya hangtod nimo siyang teenager, nimo siyang adult, sama nimo para nako ug sama nako sab nakaagi siya daghang mga trials, daghang mga kalisdanan, daghang mga problema, tentasyon sa kinabuhi. Nya para nako mas lisod ni Jesus Christ kay ngano Ginoo lagi siya na siya abilidad sa pagbuhat na ang iyang kinabuhi makomportable mayon ta siya nga oy pobre Miss Maria, pobre Miss Joseph oy. Ako na silang daton nang bukalit lang ni sila kadato para nindot ang akong kinabuhi. Pwede gyud to. Pero wa gyud niya buhata. Labi na pagpadong niya sa cross nga kibaw siya nga maoray bugtong bayad nga kahimutan samahan ug nga di ka maglihok, di ka maningkamot kay wa man gyud tayo mabuhat kundi siya ang nibayad. Kana ba siya nibayad, siya nitubos. Manang manunubos. Gitubos ka, gilukat ka, gipalit ka sa mahal nga dugo ni Kristo Jesus. Ingrato gihapon ta kung di ta mo tuo o muduol ni Jesus Christ. Umanawa patagdaghang mga ngan sa mga tao, mga das, bituon, mga ngan sa kahoy, uban pa. Mauna sa tanan, dili man gani ikay nagbuhat. Ang Ginoo nagbuhat niya na. So ilho na to ang magbubuhat, dili ang nagbuhat. Tanang binuhat sa Diyos, binuhat niya para sa kamayaan siyang ngalan. So kung atong ipataas ang usa ka tawo, usa ka butang, nga mas labaw pa siya sa Ginoo, dako kay tagsala sa Ginoo ana. Suko kay Ginoo ana. Amen? So huno na ana.
Wa niya gamita ang iyang gahom, kundili nagpailalom siya sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nang nakasunod siya ni Maria o ni Jose bisan sila tao. Manangawa siya mga kontra bisan siya nagdako. Bisag tanang kalisdanan na agian niya, iyang na lakangan, iyang napildi itong mga problemaha. Mao na nga, kinsa may greatest example na to, nga itong sundon, si Jesus Christ. Unsaon na to nga makapuyo tog balaan, nga kinabuhi, Jesus Christ. Unsaon man nga, kaning kalibutan nga yawanon kayo, mapildi na nato, sunda si Jesus Christ. Ug labaw sa tanan, dawata siya sa imong kinabuhi. Now, karon nga nakibawta nga ang balang espiritu, maoy nagpanglihok diha sa kaluwasan nga gihimo ni Jesus Christ. Aron ikaw ug ako maluwas unta niining ngil-ad ug hugaw nga kalibutan. Then naglawom ako nga unta ikaw makabaton og kalipay karon ug kasiguraduhan nga hay naday buhing paglaom diha sa Dios. Libre, way bayad kay gibayaran na ni Jesus Christ 2,000 years ago. So in summary, ang libro sa Hebrew sa chapter 9 verse 13 to 14 nag-ingon nga ang dugo sa mga kanding ug sa mga bulls ug sa mga ubang pangdagko mga animals nga gigamit sa mga Hudyo kaniadto aron pagbayad sa ilang mga sala kay simbolo man to nga gihatag sa Ginoo. Kaning kadtong mga butanga gigitudlo sa Ginoo sa mga Hudyo kuan to pagpakita nila nga dunay mubayad gayud sa ilang mga sala. Mo na nga kung nakalimpyo to gidawat to sa Ginoo kay wala pa man si Jesus Christ. Ningon ang writer sa Hebrew, mas karon na naman yun ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa eternal spirit. Ito pa, why katapusang espiritu tungod sa Espiritu Santo, in other words, tungod niya nga napanglihok ni Jesus Christ, naka-offer siya, nakahimo siya nga iyang itugyan, ang iyang kinabuhi, nga wala gayoy mancha, lama, bisag gamay sa sala. Ug kaning iyang pag-offer sa iyang kaugalingon, mo'y makalimpyo nato sa atong mga konsensya nga nahasol kaayo sa daghan natong mga sala, ug nga makatukmon nato sa kinabuhi nga sa inibati kayo hangtod sa impierno. Kaysa dihang mudawatan ni Jesus Christ, magsilbita niya na. Mana kung ikaw naanasad ka sa Ginoo, punta na sa gunin mo, nagserbi na ka sa Ginoo, nagpasalamat ba ka sa dakong gibuhat ni Jesus Christ nimo, or nagpasilbi gihapon ka? Tabi na karon COVID, wanay mga ditong pundok-pundok, na uban ang pundok-pundok gihapon, pero kinsa magyapoy na panglihok ron sa simbahan, kinsa may naglimpyo sa mataglingkuranan, musud gawas ra gihapon ta, at nga ingon ta nga Christian ta, pero di ganita mutabang dahil panglimpyo. Maigsunan, ihunong na to atong pagpakaron ingno. Himo na nato nga tinuod ta nga mga Kristohano. Kay makita nato nga ang plano sa Dios sa kaluwasan sa tao, lihok nga dako kaayo sa Trinity. Balikon nako, ang Trinity, ang Diyos Amahan, nagpadala sa iyang bugtong anak. Ang Diyos na anak, siya nahimo siyang tao, aron magpakamatay, ug bayaran natong mga sala sa cross. Ang balang espiritu, pinaagi kaniya, nagpanglihok sa kinabuhi, sa ministry, sa kamatayon, ug pagkabanhaw ni Jesus Christ, aron mahimo gayud ang perfect, ang hingpit nga sakripisyo nga madawat samahan, pinaagi ni Jesus Christ. In short, ang prominent role, kanang klaro kaayo nga papel ni sa Holy Spirit, nagdugtong, naglink sa anak, asamahan ngadto sa anak. Ug ang anak sa iyang gimbuhaton, aron mahimo gayud nga ang usa ka anak sa Dios mahimong tao. Siya na na-complete ni anak. Amen? So, ngalita sa kaunom nato. Ang papel sa Holy Spirit ni Jesus Christ, sa ministry ni Jesus Christ, mao ang pagbanhaw ni Jesus gikan sa mga minatay. Romans 8:11 nag-ingon, kung ang Espiritu
diin nibanhaw ni Jesus Christ gikan sa mga patay naa kanimo, buhi nga naa kanimo. Siya nga nagbanhaw ni Jesus Christ gikan sa mga patay, muhatag sad sa imong mortal nga lawas o kinabuhi kung siya nagpuyo man ganing kanimo. So balang espiritu, klaro kaayo nini nga verse, especially in the book of Romans. Kaya namin sa book of Romans, na ang Holy Spirit maoy ni babanhaw ni Jesus Christ gikan sa mga minatay. O kaning nga espiritu muhatag sa kinabuhi sa imong mortal sa tupa lawas nga mamatay kung nasya nato. So unsa sultibot sa bot anang imong mortal or lawas nga mamatay mabuhi. Nag-promise ni og resurrection. Nga sama nga si Kristo Jesus sa iyang lawas na banhaw siya, ikaw sad mabanhaw sad ka. Kay ang kamatayon katulugon lamang kana mo nagisulti diha sa Biblia. Yeah, this is sure, klaro ni, certain ni. Mo na bitaw ang pagtuo is certain of what you hope for, assure of what you hope for, certain what you don't see. Sigurado ka sa imong gilauman ug klaro kayo nimo bisag wa pa nimo nakita. Okay, mabitaw mo na klaro kay sa akong mata. Nakita day ka, wa kibalang ko, klaro kay sa akong mata nga ikaw hubog ka o nag-drugs ka. Makasulti ta ginana the more kung naata sa Ginoo. So, sa diyan nakibawatan niini, dapat mawagtang ang kahadlok sa kamatayon. Kay ang resurrection maoy na Jesus Christ muhatag na tog paglaom nga kita dili ta ikamatay nato di man ang ending sa kinabuhi. Kun dili sa atong kamatayon mawagtang ning lawasa mamatay ni higda ni ilubong na ni nya pinaspasa ra bang lubong karon kay COVID. Dili na ang ending sa imong life kundi ang beginning o sinugdanan sa mas anindot pa kaayo nga kinabuhi. So pangutanan nini unsaon man nako kung wala pa ta kay kasabot mao ni sa kabutang. Dawata nga makasasala ka. Ang kuna nga makasasala ka ug nagkinahanglan ka sa grasya o kapasayloan sa Dios. Grasya o kapasayloan makuha nimo madawat lang na nimo kung imong dawaton si Jesus Christ nga Dios og manluluwas. Ano man, kay siya lamang in John 1:14 ang puno sa grasya o sa kamatuoran. Na unsa man ning grasya, wa kay gibuhat gitagaan kag kaluwasan. Wa kay gibuhat gitagaan kag kaluwasan. So mao ni nga ang kaluwasan nga dako kaayo nga gibayran sa Dios ang imong mga sala. Dili pinaagi nimo sa bisan unsa sa imong sapi way makabayad ngana. Ang nibayad sa atong mga sala, si Kristo Jesus, ug diin niya gibuhat na sa Calvary ngadto sa cross. Diha sa cross, imo mga sala ug akong mga sala, gi-erase na sa Ginoo. Gipasaylo na ta, ug gihimo ta niyang matarong ug mahimo kang anak sa Dios tungod lamang sa imong pagtuo. Mutuo ka o kining tanang gasa, tanang pabor, tanang panalangin maimo kung mutuo o mudawat ka. Kinsa si Jesucristo, Diyos siya nga nimong tao ug imong dawaton ang iyang gibuhat sa Kalbaryo. 2,000 na ang nilabay nga kaduikan. So kung mo admit ka nga ikaw makasasala ug buot nimong ikumpisal ni sa Ginoo, kung buot ka nga mapasaylo ka, mutuog, mudawat ni Jesus Christ nga Dios o manluluwas, himo og buot ka nga siya mahimo nimong bag-o nimong agalon sa imong kinabuhi. Then and only then ang balaang espiritu magpuyo diha kanimo. Mao pa na ang panahon nga ang balaang espiritu mo kunsad o mopuyo sa imong kinabuhi. Ug matagaan ka og kasiguraduan sa kinabuhing walay katapusan o kasiguraduhan nga mabanhaw gayud ka. Pero mao ni, kumuot kag bag-ong kinabuhi. Kumuot ka nga pasaylo sa imong mga sala. Mo encourage ko nimo, bidasig ko ikaw sa pagdawat ni Jesus Christ sa imong kinabuhi. Mugiya ko nimo sa pag-ampo, pero dili ni ang magic formula. Ang imong kasing-kasing dapat tinud-anay nga mudawat og mo ilanga si Jesucristo lamang
ang bugtong Dios nga nagpatilwala sa Dios Amahan ug kanimo aron ikaw masiguli ngadto kaniya. Now, if you want to do this, buot niyo mong dawaton si Jesus Christ kay kaluwasan karon man. Iduko ang imong ulo, pipiyong imong mga mata. Ayaw ko na kung sa isulti sa bang mga tao. Kay dili sila makahukom nimo. Ikaw lang ug ang Dios ang tinuray nga nasayod ug ang imong kinabuhi unya moray makita kung tinuray bang imong gidawat si Jesus Christ. Pero sugdi ni sa pagpangayog pasaylo. Iduko ang imong ulo ug sunda kini nga pagampo. Langitong Amahan, sundani. Langitong Amahan, salamat nga ikaw naghimo na diay ug pamaagi nga ako maluwas. Akong giangkon nga ako makasasala. Akong gila nga nakinahanglan ko kapasayloan sa akong mga sala. Ug salamat nga gibayran mo na kini diha sa krus pinagi sa imong anak. Salamat Ginoong Hesus nga wa jud ka ni atras sa pagbayad sa akong sala. Gila ko nga ikaw ang Dios ug akong manluluwas. Mao moingon ako sulod sa akong kasing-kasing, imo na ako sukad karon. Ug gamita ako sa kamayaan sa imong ngalan. Tagay ako kauhaw sa imong pulong. Amen. So kung imo nagiampo ni nga pagampo, ang imong ngalan gisulat na sa libro sa kinabuhi. O kung ikaw tinuray nga nidawat ni Jesus Christ, makakita kang mga milagro, din ang balang espiritu magpanglihok siyang kinabuhi, nga mahibong na lang ka nga kung ikaw adik din na kay kaganahan, o doon na dyan mga kausaban sa imong kinabuhi. Kung putong ka og ulo, temperamental ka sa manako, kupta na sa Ginoo. Daghang mga butang nga mga milagro nga may mga sinati. Ug labaw sa tanan, ang dako nga milagro is ganahan ka mobasa sa pulong sa Dios. Kay mao na ang pinakapagkaon nga kinahanglan sa imong kalag. So ako nang hinaot kung imo ning giampo nga ikaw unta usab, mobsag mo text lang namo. Mo chat lang ka namo, mo private message namo. Ang gidawat nimo si Kristo Jesus. Nga sa ingon makaampo mi para nimo kay ang yawa karon nasuko nga nibalhin ka og amo og agalon. Og nga kami makatabang nimo sa imong pagtubo diha sa Ginoo. So please continue sa pagpaminaw, i-chat me. Now, mohimo ko sa paghinapos niini. Unsa pa may mas nindot nga paminawon ug hibaw-an nato. Labi na ning bati nga panahon karon tungod sa COVID. Ang pinakanindot nga balang espiritu andam dai siya mo trabaho para nato para makonekta sa Amahan. Pinaagi sa atong pagkigrelasyon na karon ni Kristo Jesus. Din imong gisaligan siya sa imong kaluwasan. Nga pinaagi sa balang espiritu kita sama ni Kristo Jesus makahimo sadta sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kun sa matag adlaw atong tugutan ang balang espiritu nga mo siya gyud ang mo manag-iya sa atong hunahuna kasing-kasing sa atong mga pangandoy, sa atong mga pagbati aron siya gayud ang motudlo kanato sa kanunay. Unta ang imong paglakaw uban sa balang espiritu makahimo nimo nga makusganon nga Kristohanon na makita sa imong mga silinganan o sa imong mga pamilya ang mga daghang kausaban kay ang balang espiritu mugiya, mutudlo, musulti ug labaw sa tanan mo puno nimo sa gugma nga kaniadto wa nato masinati. Ug unta ang balang espiritu magpahimo nimo mutubo ug mambugahon ka nga tawo. Amen. Magampo kita. Langit ng Dios, ang imo mga gipangbuhat sa kinabuhi ni Kristo Jesus, usa ka dakong panag-ingnan, example diri kanamo. Nga posible gayud nga kami mahilayo sa temptasyon, malayo sa tanang kadautan, kung ikaw amo gayong himuon nga mo'y mugiya kanamo, kay ikaw man ang ipadala sa Amahan. Ikaw man ang gibilin ni Jesus Christ sa dihang siya nibalik sa langit.
And you are God, the same with the Father, and the same with the Son. Kay usara man kamo. Ginoo, di man namo masabtan ang tanan, but nituo kami. Ug nagampo ako nga bisag kinsa karon nga naminaw, ug natandog ilang balatian, ug sila Ginoong Dios na konbikto bakaha sa mga sala nga ilang gibuhat, maginusol ug mobalik kanimo, ug mobaton og kinabuhing madagayaon nga maghatag og himaya diha sa imong ngalan. Ginoo, salamat kaayo for teaching us today, for being with us sa imong pag-uban kanamo. And please continue to bless those who have listened. And let there be huge change. Dakong kausaban silang kinabuhi. And Father, most of all, reign, hari imi, pinagis imong Espiritu Santo. Kay imo mi, amo kinabuhi, among ihalad na kanimo. Sa kadayagayaan o kay mayaan sa imong buhi nga ngalan. In Jesus' name we pray. Amen. So, like our page, share this please. And please continue to pray for us as well. Because I really praise and thank the Lord sa team nga iyang gi-raise up to help this video possible. God bless you. Ang Ginoo magauban kaninyo. Amen.